Ang Department of Social Welfare and Development Region 7 pinaagi sa Sustainable Livelihood Program Project Development Officer nagpahigayon og Financial Literacy ug Microenterprise Development Training 1 para sa mga kwalipikadong 4-piece beneficiaries sa Hagna niadtong Pebrero 24, 2025 didto sa Hagna Cultural Center Rehearsal Room. Ang Sustainable Livelihood Program usa ka programa sa Department of Social Welfare and Development nga naghatag og mga oportunidad ug suporta sa mga pamilya ug komunidad aron magmalampuson ug magpadayon ang ilang kabuhayan. Ang SLP naghatag og mga kasanayan, training ug kapital aron matabangan ang mga benepisyaryo nga maghimo ug magpalambo sa ilang mga negosyo ug kabuhayan nga magpadayon sa taas nga panahon. Kini nga programa nagtumong sa paghatag og mga long-term nga solusyon sa kahimtang sa kabus ug maghatag og kahigayunan sa mga benepisyaryo nga makabot ang financial stability. Adunay 37 ka benepisyaryo alang sa maong training ug kini nga lista gipakanao gikan sa Department of Social Welfare and Development Regional Office base sa ilang listahan ng program ug ang mga 4-piece member ang gitarget nga maapil niini. Ang maong lista niagi na og orientation niadtong Nobyembre sa tuig 2024 sa unang pagpatawag kanila. Sa ikaduhang higayon kini na ang Financial Literacy ug Microenterprise Development Training 1. Sa ikatulo nga pagpatawag kanila mao na ang pag-apod-apod sa grants nga gikan sa regular funding sa DSWD. Ang Project Development Officer nga si Sir JB Cañete ang nagdumala sa maong aktibidad. Siya ang PDO nga na-assign sa atong lungsod sa Hagna in partnership sa buhatan sa Municipal Social Welfare and Development ubos sa lokal nga pagamahalan o kanunayng suporta ni Mayor Joseph Ranyola alang sa kaayuhan sa katawhan sa Hagna. Kini si Levy and May Idubas para sa LGU Hagna News. Kagahapon, Pebrero 26, 2025, gipahigayon ng usa ka espesyal nga seremonya sa kasal diin 11 ka pares ang giusa diha sa sakramento sa Kaminyoon nga gipanguluhan ni Father Gilberto J. Sinya sa St. Michael the Archangel Parish sa lungsod sa Hagna. Dugang pa, duha ka pares usab ang gisakramentuhan sa civil wedding nga gipanguluhan sa atong halangdong mayor Joseph Ranyola didto sa iyang buhatan sa bagong balay lungsod. Kini nga mga kalihukan kabahin sa tinuig nga kasalan ng bayan o mass wedding usa ka programa sa simbahan o sa lokal nga panggamhanan sa Hagna ubos sa liderato ni Mayor Joseph Ranyola. Human sa seremonya, ang mga bagong kasal gidala sa Hagna Cultural Center alang sa usa ka espesyal nga salo-salo nga gipangandaman mismo sa lokal nga panggamhan. Gipahigayon usab ang usa ka mubo nga programa diin si Mayor Joseph Ranyola personal nga mihatag sa iyang may nitong mensahe sa pagtimbaya o pagsuporta sa mga bagong magtiayon. Isip amahan sa lungsod sa Hagna, gisiguro ni Mayor Ranyola nga andam ang lokal nga panggamhanan sa paghatag og libre nga serbisyo alang sa mga bagong kasal. Lakip na niini ang libreng panginabuhian pinaagi sa opisina sa Municipal Agriculture Office og libreng mga health services gikan sa Municipal Health Office. Dugang pa, iyang gipahibalo nga ang matag pares makadawat og 5,000 pesos nga financial nga tabang gikan sa Municipal Social Welfare and Development Office aron makatabang sa ilang pagsugod sa bagong yugto sa ilang kinabuhi. Ang kasalan ng bayan dili lang usa ka seremonya kundi usa ka tinud-anay nga pagpangandam alang sa bagong panimalay nga puno sa gugma, panaghiusa ug kalampusan. Pinaagi sa panaghiusa sa simbahan o sa lokal nga panggamhanan, gipakita nga ang Hagna usa ka komunidad nga nag-amuma sa kalipay ug kaayuhan sa iyang katawhan. Ang suporta ni Mayor Joseph Ranyola uban ni Vice Mayor Chofesto Pagar Jr. ug sa tibuok lokal nga panggamhanan naghatag og dakong inspirasyon sa mga bag-ong magtiayon nga kini ilang gamiton isip pundasyon sa usa ka lig-on ug malungtarong pamilya. Kini si Jomer J.S. Bakang alang sa LGU Hagna News.